Alright, good morning mga kadayaway mga kadro. So natakaroon diri sa Plaza Independencia nga nagpahangin na jud ta diri kay murag wa na polluted na kay tanan ang ato atong syudad no diri sa Cebu. Murag diri ra jud murag nindot sa kay hanggap og hangin nga presko. Kay lagi mao may sa suruyanan jud ni no sa matag adlaw og sa tanang panahon ang tanan mga bisita o mga foreign tourist, mga local tourist na adyo diri mga kadto kaning lugar. So nindot jud kayo sa like karon no murag na ata karon diri sa usa ka hapsay nga lugar kaning diri sa Plaza Independencia. So si good morning lang tanong, good morning, good happy Wednesday nato karon. Dali araw sa panahon karon mga kadto. So suroyon lang nato mga kadto ang lugar diri kung sa makita nato nga nindot sad ba para sa inyo pananaw. Then sa pasad nga murag wa may ato mo-support sa ato YouTube channel no. Murag sige na lang jud ta tawo na anig pahuway no. Wa na ato upload ato sa YouTube channel nato, monetize man ta pero sige lang ato lang pa rin kamutan karon buntagan no. Mo takes lang ta og mga 10 to 15 minutes para mag-upload ta sa ato YouTube. So okay, let's go. Ari ta tuyo ko nato ganing Plaza Independencia. Okay, arita diri mga kado sa monumento ni Miguel Lopez de Legazpi. Diri mismo kay murag nindot sa panahon karon no kay murag mabantang na ba ang kaning monument niya. So mao ni ang before ka diri sa gikan sa entrada kanang kuan din na hawan diha. So mao ni ang iyang agianan diri. So makita dayon nimo mga kado kanang Miguel Lopez de Legazpi nga kuan signage kana. Kita nimo kana. So Miguel Lopez de Legazpi. Then pag abot na dire, so kana mao na ang monument ni Miguel Lopez de Legazpi. Perting taasa almost mga 20 meters man siguro ni siya mga kado. Gikan dire sa ground to top jud ba kanang naiparola dito sa taas. So nakasuwat dire mga kado kung makita na ninyo kana nag-ingon dire Primer Gobernador de estas Islas Fundador de esta ciudad, ciudad no. So mao ni gibali murag ang gipakita jud diri mga kadto murag di sa tama kasabot ani kung unsay pagpasabot aning kaning kasagaran Spanish man ni kay kaning si Miguel Lopez de Legazpi Espanyol man ni. So murag sila rin hibaw ani kung unsay pag-interpret aning gibali sinuwat diri. Then diri nakabutang sa diri sa loyo ani makita ninyo anyo di 1955. So kaning 1955 mo ri kay bali na muragi founded kay bali ang Miguel Lopez de Legazpi no. Fernando Isabel Tuay, Fernando Lapro, Elsa de Rafael Cervero, Y Valdez Sir Principio. Murag kasagaran sa una mga Spanish mga nag-founded siguro ning Pilipinas no kay murag mao may sa colonial kuan ang Spanish man mo yung nag-ilog no murag ilog ta diri sa Pilipinas din himanggi tatag ang Kristyanismo sa Pilipinas no katong sila Pulapo ug Magellan. So murag sila nag-conquer sa ato lugar diri. So mao na nga ang tanan halos makita ninyo nga mga kuan diri kanang mga naay mga rebulto, naay mga monumento kasagaran jud mga Espanyol bitaw may nakabantay jud ko diri kay walay mga Pilipino nga famous mga Pilipino. So panahon pa siguro to ni kuan ni Emilio Aguinaldo siguro katong nga time murag karon na pag-uhay na. Pero ang karaan jud sa panahon pa sa mga Espanyol jud naghari diri. So diri sa Plaza Independencia malimit lang ka makakita diri mga kado og mga Pinoy bitaw na mga hero or katong revolutionary na mga Pilipino. Kasagaran diri ang mga makita ninyo is kaning mga Espanyol. So bisag asa ka na mga esquina dire. So kaning mga kuanji makita ninyo kaning mga Espanyol. So adto ta sa unahan.
Alright, so makita ninyo mga karon no, murag bantang-bantang naman ang oras karon. So ingani kahawan ang Plaza Independencia kung wala pa tao. So dili kay tanto mga kano crowd kay ngano buntag sayo man karon, wa pa may alas 8 karon. So kita pa may nagtikaw-tikaw. Although naanay mga kuan din ha, naanay mga foreigner nga nag-video-video dira no. Dina sa Fort San Pedro kanang kuan din ha, kanang iconic landmark no. So nag-video-video na sila dira. So diri kita pa jud, so wa pa tao jud diri. So makita ninyo no. So mao pa na. Then usa pasad no, kung appreciating diri mga kado kung gikan ka dito sa Colon, Colon Street gikan sa Metro guys ano, ang una jud makita nimo kaning kahoy nga dako almost mga siguro 3 kadupa ni ang likos ani. So taas-taas no, so wa jud ninyo ipaputol ni sila mga kado no, kay usa pasad makasid jud ni. Kay mostly pinakadagko diri mga karaan diri mga kahoy kan akasya man diri. Makita ninyo. So saluyo na ko mao ni ang akasya nga tree. So ari sad ni diri mga karo i-held ang kasagaran kaning kuan bitaw kanang concert. So diri ra nga area ha. So murag nindot sad ni mao na maghapon diri. So perting tayo ma diri mga karo dili kay tanto diri bantang sa adlaw kay naamay kaning kahoy nga dagko. So imagine nimo magatbangan ni mga kahoy nga dagko. So kaning nga time kaning nga lugar diri super yung bugnawa. So like karong butaga no, so bugnaw kaayo diri. So kung ganahan mo bitaw magkasaging jogging kanang ara sa syudad, pwede rin mag-jogging diri sa Plaza Independencia kay gas nga way kahoy. Then sa pasad mingaw karong adlaw. So nindot so, ari ta sa unahan sad para makita nimo katong part dito sa facing na dito sa kuan kaning unsay tawag ani kanang pambansang museum ng Pilipinas. Tuod no. So di jud nato makalimot no kung pananglitan mo ari jud ta diri sa Plaza Independencia. Ang una jud makita naka-highlight sa ato diri mga kado kaning murag detachment din siya sa mga kuan sa una kanang mga sa tawag mga military diri sa El Puerto de San Pedro. So Fort San Pedro ni siya. So kung makita na nimo. So mao na ang entrada mga kado. So, iconic landmark na siya mga kado diri sa kuan mao ni ang bisitahan sa mga foreigner, mga local tourists, foreign tourists dinhi mismo sa Cebu no para attest na ilaha mga souvenir. So dinhi ka makita nila sa luyo na nako. So far nindot jud kayo labi na karon murag wa pa tao, murag kita ra pa nagtikaw-tikaw. Mao nga murag di ta mauwaw diri no kay buntag sayo pa na ang pinakaanindot diri nga murag amusement or kanang spots no diri makita ra ninyo mismo diri sa proper Cebu. So mao ni ang kuta ng San Pedro. So detachment ni siya murag mahugog na kibali murag kung sa kuan pa mao ni ang kanang Central Command ba diri Cebu. So sa una mga karaan so mao ni ang Fort San Pedro. So makita ninyo ang structure gi-preserve na nila diri unsa kanindot unsa ka karaan ba pero ipanindot gyapon. So mao ni nga gitawag nga murag iconic landmark kaning gitawag nga Fort San Pedro no. Okay. Atot sa unan. O giripod mga karo, so nanginuto na nato yung oras kay murag hapit na jud ang oras murag 15 minutes na siguro ato vlog karon. Kung makita ninyo mga karo, so giwa gyapon ang revolutionary kaning si Andres Bonifacio no. So mao ni ang monument diri nga highlighted kay ni siya. So pising kay ni siya mga karo diri sa pambansang museum ng Pilipinas no. So kani mao ni sila si kuan ni siya Andres Bonifacio no. November 13, 1968, Mayo 1997 to 1997. So mao ni ang mga bayani nato sa karon mga kadong agi-highlight sa diri or structure diri mismo sa kuan diri mismo sa Plaza Independencia. Kung din mao na jud gihatagan jud ni siya og bili no nga kaning kuan kaning structure diri mao ni si Andres Bonifacio, mao ni hero nato diri, revolutionary ni si Andres Bonifacio. So mao ni nagkontra jud sa mga Espanyol na sila og labi na kato mga gusto mo kuan na mga Hapon no sa una na mga panahon. So mao na siya. So karon murag nindot kay mga kado diri tayong gyapon diri dili kay tanto kuan bantang pa sa adlaw kay dagko kay mga kakahuyan diri. So ari ta diri tapos ato lang ginuton. Basta nindot. So kanang din makita ninyo mao na ang kuan National Museum of the Philippines. Tapos kani diri mao ni ang kahoy din na nag-shade sad
So wa pa lang matrimi ng mga kuan siguro, ongoing siguro ang ilahang pagdevelop sa kaning lugar diri nga mapanindot pa. So okay, so pasalamat ta mga kadunongo sa inyo pag kuyog nato karong buntaga. Nakahimo gyapon tag vlog bisag inani ka hagipot sa oras no. So gipadaginot lang nato mga kado. So since nga murag dili na sa siguro nato na nga to ang vlog karong adlaw na, so adlaw karon sa Miyerkules. So happy Wednesday natong tanan. So kita-kita tayo sunod na mga video nato din sa Cebu City. Thank you for watching. See you next vlog. Bye-bye.